Sunod-sunod. Sa usa ka semana, pila ka linog na to. Ito, naman ako itong minumduman. Katumana na, gutom, kamatay. No? Kana nga makabahin, nangatuma na. Daghan naman kayo mga virus, karong panahon na. Okay? Kung sa may ilahanan sa sosyal na kalibutan, apan masabta kini na unya sa kalahiyang mga adlaw managpanabot ang mga panahon na malisod. Ikaduhang Timoteo 3:1, moabot ang mga panahon na malisod. Kay ang mga tao unya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon, sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos. Kantay na to ha, nga ang kalisod sa kalibutan, dili tungod kay way pagkaon, dili tungod kay mahal. Mangabot ang panahon nga malisod tungod sa kinaiyas sa mga tao. O sa may kinaiyas mga tao, mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos na. Tinoon ni dili. Mag-unsa man na kay bugas, pero sige mo, walay malisod ng panahon. Ang mga tao karon hinapi. Ingon BBM, duha ka bulan di mahurot atong oil, tong lana, supply sa lana. Pero wa magaling ka pangufra sa presyo. Taas na. Nabay na presyo sa kahapon. Nay na presyo sa pagkadalo. Wala oy. Kung oy na nakahatag og kapait sa mga tao, maabot ang malisod na panahon tungod na sa kinaiyas mga tao. Dili tungod kay may pagkaon, dili tungod kay may kwarta. Naabot pa ng uwin o 130, buhi pa man ta. Ha? Abot ko sila na tubigtan, katos. Nangamatay na wala. Wala eh, buhi na eh. Ang nakalisod sa panahon ang kinaiyas tao. Hilapit. Ako mga senador ito mga represman, kautukan na nagdag ko ng grado dito at mag-universidad ay naging eskwelahan. Pero ang utok sa imoralidad, ang utok na kurakot, utok na kurak, mo nang nagawas ka rin pinalita ng mga kwarta. Ano ba? Hinapit. Hinapit. Yan, nakapriso na. Pag-abot sa bumbay na itong bilabay tuig na may abot ng 700, 300 ang kilo, napriso to. Nahurot na lang investigasyon. Ang babae, ginagalan Mr. Mrs. Bombay Queen. Nailhan siya. Napriso? Wala ang buhay na prisos kahakog kadalo. Kung mo na naghatag og kalisod sa tao. Mo ni, wabot ang malisod na panahon dili kung kaya may pagkaon. Di pagkaon na kanunay sa Ginoo. Pero nga itong mga tao hakog daluman. Pataas presyos bugas. Ihurning ang bugas. Ibaligya kay mahal. Ang kinaiyaman sa tao. Muna siya. Tigpagawal, hambugiro, hinapi, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun. Dili Diyos nun. Maayo na sila musulti, maayo na utukan na sila. Pero dili na Diyos nun. Promoan ko, Kristohanon ko, Kristyan ko. Magrali-rali, misa-misa na yun. Para ignon Diyos nun. Pero, nagpakaroon ignon. Muna nakalisod. Ang Diyos nagpanalangin sa nasong Pilipinas, pero ang nagpapala, marami man kadatan. Napamadili Diyos nun, hinapit. Numunay naghatag ka na itong kalisod. Walay, pagbating sa paghigugma, diling malukmay, tigbutang-butang, mapatuyunganon, mabangis, diling mahigugmaon sa maayo, mabudiron, madali-dalion, tigpamorot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos, punta hinoon,
nga nagabaton sa dagway sa pinuhuan apan nagapangimakap sa gahom nini likayi kining maong mga tawhan. Mao ni nakalisod ka nato sa atong panahon. Tinuod? Kung magkasilingan kag hambugiro, malipay ka. Puro ka ng burit sa magkabarka na kag kawatan, lipay ka. Mao ni nakalisod sa panahon nato. Ang kinaiya sa mga tao, nakakita karon ni panahon na. Nakakita karon na ng panahon na. Mga kabataan, dili na mo, tahaw doon, dili ka na. Nakakita karon ni panahon na. Mo na challenging ang pagkapapa o pagkamama kay mo atiman, mutudlo, mugiya, mutudlo, mamatutok sa mga kabataan. Kaya grabe mag-influensya karon sa mga bata. O grabe mag-influensya. Mo ni nakalisod. Sabta na mo, wabot ang balisod na panahon, dili doon kay way bugas, way lana. Kung dili sa kinaya sa tao na nagaganaotan pag-ayo. Okay? Si Mader, makasaksin na eh. Kaniadto o karon. Kasaksi na siya. Pero nagkakaanam kung kadautan ang tao. Biuswag ang kaibalo sa sinsya, pero dili mabambang ang pagkadautan sa tao. Example, ang atong eleksyon, ATM, grabe ka automotive. Automotive machine ang gigamit, parang high-tech. Pero ang paagi sa tao, grabe po ka. High-tech mo. Nagka-grabe pag ginawa ka. Mo nang di maundang ng palit-palit mo sa paniya. Okay? Mga ilanan sa ekonomiya, sa kalibutan, sa may ilanan, Santiago 5. Na mga dato, panghilak o panyabaw kamutuod sa mga kagulanan nga taliabot ka ninyo ang inyong kadato, mga dunot o ang inyong mga bisti pangkutod sa mga tangko. Ang inyong bulawan o salapi mahulog sa taya o ang ilang taya magasaksi batok ka ninyo. Magautod sa inyong unod kamo nagatigong ubandi alang sa katapusan mga adlaw. Aniya karon nagatuaw ang mga suhol na inyong gitikas gikan sa mga mamumuo nga nag-ani sa inyong mga uma o ang mga pagtuaw sa mga mag-ani na hidakat sa mga dalunggan sa Ginoo sa kasundaluhan. Dili sa yuta kamo na nagpuyok sa kaluho o sa pagpatuyan sa kalipayan. Kamo na nagpatambok sa inyong mga kasing-kasing aron ihawon anal sa adlaw sa tingihaw. Sa ekonomiya kakalibutan ang problema sa mga kapitalista o sa mga liberal. Ang mga kapitalista dili pagtansig. Ang mga liberal mo ilang tikasan. Mo na dili makaangayon ang atong mga na-experience. May tungod sa sukol, may tungod sa mga benepisyo, ang mga dato wala yun na buhatag sa eksakto na obligasyon nila sa mga sulat. If forever lang yung kang contractual. If forever lang yung kang di ka ma-regular unsa na ang mga sistema. Nagakagulian ang kalibutan tungod dining inustisya dili makaangayon kahimtang sa dato ug pobre. Ang pobre mosamot o kapobre ang dato ilabihan ka dato mutubo sa lingaw. Hindi mo na sila pagkansi. Kalitan karon uswag na ni ang lana. Obserba rin ninyo, bumalik pa pa niyo sa 60. Pag normal, hindi na sila pagkansi. Nagpaganansya pagaling nga wala may panahon niya ito, wala pa may kakumpra o bagong lana. Niya karon na nakapangumpra may amor ko ibalik ng among presyo sa 50. Asa na mo sugod. Mo na inequalities dili makaangayon. Mo niya itong kalibutan karon. Ato na gining sabton nga atong kalibutan naa sa dakong suliran kay kini nagakadulog na. Okay? May tungod sa politikanhong kahimtang sa kalibutan, kamo makadungog, may tungod sa mga gubat o mga dungog-dungog sa gubat, dili kamo mga lisan kahit kinahanglan kini maga kahit abo, apadili pa mao ang katapusan. Kay mutindog ang nasod batok sa nasod, ug ang gingalian batok sa gingalian, ug may mga linog sa nakalain mga dapit, ug may mga gutom, kini mga butanga maisinugdan sa mga kasakit. Okay? Dili pa mao ang katapusan. Sinugdan pa sa mga kasakit.
kining politikan hong kagurian kanato karon. Nasod, hingarian. Kining politikan hong kahimtang karon sa atong nasod. Partido matong partido. Wala na kasulbanan. Wala na kasulbanan. Pero sinugdanan pa kini sa kasama. Dili pa kini mao ang katapusan. Wala mo experience kita karong panahon na niya. Ang Diyos ay dili lisang dili ka mo kalisang. Kay kinahanglan kini hatabo. Ay kagulang magsiguma ko niya, di pa ni katapusan. Punta tanan yung missiles, kay kami doon mo salong mag-rubing missiles. Tanan karong nasod na kapanganda mo guba. Pilipinas na kapanganda mo guba. Tanan nasod karong gustong kalinaw pero nagapanganda mo guba. Muna natin nasod karong. Politikan mo dahong partido. Di na bambang. Grabe ang ilang mga sistema. Kaya gusto sila sa home sa lapit. Iling panahon. Muna nga nakatag ang kagulan. Pero, kinahanglan kini hitabo. Dili lang ta balisa. Ato lang tumanag yung Biblia. Tinuwag yung isukis Biblia. Dahil Biblia kadawan-dawan ng Biblia. Nagkatuman na gini. Mau na gini katumanan sa panahon. Kutakan ko na kamo. Maun lang ang gubang Iran, Israel o Amerika. Wala gubang tayo, napa. May sila na gusto gubang. Ang New Zealand, kalau nagkapanganda ko gubang ko, linaw kayo ng nasod, pero nagkapanganda mo na sila gawin. Mga nila, hindi ko manap. Sinugdanan na kini sa kasakit. Amay kini mahitabo. Mo na ato lamang ang damo ng ato kaugaling. Dili kita malisa. Ingon din ayaw ka mong kalisang kay kinahanglan kini mga butanga mahitabo. Pag una, apa dili mo abot gilayon ng katapusan. Mga sinugdanan na ni sa sakit, kinahanglan kini magahitabo. O may tabo pag una. Mo nang dili kinahanglan ayaw ka mo kalisang. May tambag sa Biblia. Sa kinikalilidan, ang damo na ito ng paglingon, kini kayo magandang di lang ta malisa. Ganun na yung mabutan, lana o 1,000 litro. Mabuhay pa ta din. Mabuhay pa ta. Mabutan mo ga sa 1 million ang sako, mabuhay pa ta din. Mabuhay pa ta. Kaya naman, ang gahatag na itong pagkaon, dili sila ang Diyos. Sabda na to. Dili ka malisa. Ginoo, ang bugas Ginoo, sa nagkamilyo. Ang litro Ginoo, 1,000 na Ginoo. Ikaw na magpakaon ng Ginoo. Alam ka pagkaon sino? Ayaw mong kalisa. 40 katuig ang mga Israelano, huwag ka tanong, huwag ka bugas, huwag ka ani. Gikan sa Ehipto, padulong sa yuta sa saan, 40 katuig. Kada buntag na ipagkaon ikan sa langit ilang kumito. Ha? Pero ang tanang nagabagulpul patok sa Diyos, ang tanang mga nakiglalis patok sa Diyos, nangamatay. Pero pag natugupin na kayo tabo, di ka masagdan sa Ginoo. Di tabiyakan sa Ginoo. Karoon panahon na, likunon na ko ang pagsalig sa Ginoo. Ginoo, you are the ultimate provider. What if may mo ni Ginoo? Nag-uswag mo yun ang kadaktan sa kalimutan. Huwag na ito ipakaon sa akong 12 ka mga anak. Ako may itong diyan mo kayo. Ang Diyos mo ay magkakuban o magpanalangin. Wala akong experience ang mga. Ang Diyos ayaw mo kalisan. Tubuti kita mahibalo. Sinugdanan lang kinis ka sakit. Ayaw mo kalisan. Ay kalisan. Ginoo mo may mabuhit na ito. Hindi kayo magbiyago po, napirme, ayuda maka. Supply dali. Wala, hindi ko na. Atong lipunon at ang pagsalig sa Diyos karong panahon. Kaya siya na ginoon, ayaw o ka, lisa.
Siya ang atong ultimate provider. Okay? Mga ilahanan sa supernatural world, sa may mga ilahanan, ang pag-abot sa masupilon pinagi sa paglihok ni Satanas, pag-ubanan sa tanang kagahom o baka nga mga ilahanan o katingalan. Sa espirituhanon nga bahin, ang yawa o mulihok. Doon na siya kagahom, doon na siya baka, mga ilahanan o katingalahan. Karong panahon na mabot ang puso ang ginawang spiritualismo. Muna ang itag na usap sa Biblia. Kung kung adunay mag-aingon kaninyo, ani ara tanawa, ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayon kamong pagtuon ini. Kay mutumha ang mga minig ng Kristo o mga minig ng propeta o magapakitag dagko mga ilahanan o mga katingalahan aron sa pagpaisalaan kung mahimo bisan pas mga pinili. Tanawa, isubilon ko na kamong daan. Isubilon kini sa Diyos na to, nga dunay mutumha minig Kristo, minig nga propeta. Usog kini espiritualismo na ay daghan karon mag-angkon-angkon Kristo, propeta. Muhimo ko katingalahan, dagko ko mga katingalahan, kahibulungan. Muayong sakit kaayo kay mahimo na sa yawa. Bantay ba mong kibuloy sa wala, nagdaghan kay panyo, samtang siya magwali, nga panyo, trapo siya siwag, then iitsa niya sa mga tao, ang mga tao po si kilo. Kay maulian sila, ipahid na po silang balatian. Tinuod ba ito? Tinuod namin yan, tinuod. Pero tinuod ba siya Kristo? Ang pag-ayaw kaya na, kaya naman gisuti na sa Biblia, mupakitag mga dakong ilahanan, kahibulungan, kaya na, kaya yawa, doon ay gawang sa pagbuhat kaya na. Pero ang Kristo resulti, minig na na Kristo, minig na propeta. Sabta na ito, para naman yun. Asa naman siya? Dili ka madali sa mga milagro. Dili ka mutuo sa mga katingalahan. Kaya ang yawa nagbuhat ka na. Dili ka dali mutuo. Kaya paagi na sa yawa. Kunit may manglong sa balang kasulatan. Busa, kung sila magayon kayo tanawa, at siya sa wow, ayaw gayon kamo pag-ato dito. Kung sila magayon tanawa, ana sa sunod sa mga lawak, ayaw gayon kamo pagtunini. Kay mayon nga ang kilat magagkilab. Gikan sa sidlakan o makita hangtod sa kasatpan, mayon man sa punya nini ang pag-abot sa anak sa tao. Ang pagbalik ni Jesus, makita siya sa tanang mata. Kay nga naman, sama sa silat, makita gikan sa sidlakan ngadto sa kasatpan. Pero adunay mag-angkon-angkon nga Kristo, minig nga propeta, tuaras lawak, tuaras bukid, tuaras langod, ayaw kamo pagtuo nini. Kung mahimo ayaw mong adto. May isa pag unsa pa na milagro ng Ginoo. Kaya nga naman, bilig na sa itawag na sa minig na Kristo.